Okay. Travis Terminal. So, masakay na kadi sa van. Kay wala naman jeep. So, banan option. Wala na iba. Yan ah. Okay. Convenience yapon. Aircon, mapinit. Sa ligid ay. Tagpira sa sini. 100. Utag 100 ko ng pamasay eh. Banta dia. Dire kay atla ko na. Mutan na tabasi. Ibaruan na ako mga kuan. Pan. Good morning, Diwat. Lata. 400 ang supply. 100 ngayon ang ban ng pamasay tikan sa Hulaan mo. Rawis ng Katarman. So, Tanggalan. may gihapon social distancing didi sa kuan, Rawis ban. Bakante, alright. Pero pwede din ko lang kay ang gihapon protocol. So, mau ito na. Thumbs up factor niya. Okay. Ang larganaan naton sa rakyan. So, just relax and continue watching. Pambuhan Northern Samar. So, magpaside sa suntok program. Mag-start na to. Okay. Yan ang munisipyo sa San Roque. The Town Hall of San Roque, Northern Samar. Okay mga kabayan, andito na tayo sa bayan ng Mondragon, Northern Samar. Adi na kita nalabay. So yan. Damo ang mga mag-upay nga gini mga balay concrete. So ayan. Okay, mga kawaray Norteanon. Adi na ang iusad to eskwelahan, ang iusad to lalagan. To iba mga nagbinurlakbol. Adi may nadidi malan kuan Coliseum or grandstand siguro. Ayan may UEP. Andire sa iyo na mingaw sino. Andire nga kam na mingaw asaman. Ayan may UEP. Adi na. Okay, shout out sa mga UEP graduates at to mga OFWs nga nag-graduate sa UEP. Adi na iyo kuan yung Carabao istoryahan permi College of Business Administration. Hain pa kam mag-subscribe na, subscribe and like and hit the bell button so para ganado kita ay okay, Katarman na kita. Ito, Katarman River and the bridge.
GSIS Katarman. Okay. Katawas na. Awas na kita. Okay. Sir, tanong lang. Taga-media po kayo? Ha? Vlogger. YouTube. Eh, magkano sana ako? Pwede ba ako mag-complain dyan? Ha? Pwede ba ako mag-complain dyan? Ay, gusto mo. Tawag ka na eh. Personal ko use. Ah, Katarman. Right.